man ni si Makoy na agsulod naman sa kumbag mo uban ka na ko? Koy? Uy, anong naman ka na? Uy, naman na sa kumbag, uy. Magubay yun akong bag, koy. Uy. Shh. Uy, nao ba? Daw, what a good guys. Naasa akong bag ni Sulod. Di naman ka maigod na, kaya dako naman kay ka. Maguba na akong bagdong. Bagdong. Kuy, na kuy. Gananagi ka dako. Takrit ba ni mo eh?